Oratio Imperata. Dios among amahan, miduol kami kanimo tungod sa among panginahanglan nga maluwas kami batok sa hulga sa coronavirus nga nakakalas na og mga daghang kinabuhi og nakatakod na usab sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga gitahasan sa pagtuon, kampahin og hinungdan sa maong sakit ug ang pagsanta sa bulog sa iyang pagkuyanap. Giyahi ang mangkamot ug salabutan sa mga batid may tungod sa medisina. Naunta sila moalagad sa mga nangasakit uban sa katakos ug kaagho. Giyahi usab kadtong mga pagamhanan ug mga pribadong ahensya nga naningkamot pagpangita ug sulbad nining epidemya. Mangayo usab kami alang sa mga nangasakit nga mahiuli ug mahibalik sila sa maayong panglawas. Itugot ka namo ang grasya sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang kanila nga nanginahanglan. Itugot unta kini ka namo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, hinabang sa mga Kristiyanos, iampo kami. San Rafael Arcangel, iampo kami. San Roque, iampo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo kami. San Pedro Calungsod, iampo kami.